Ayun ni diri mango ka dili kaduha na diri. Delikado na to, di mo nagawin sa ulit. Di ba mo kanto mo kayo. Eh, lang sa kadali boss. Asa mo nga nagtuan ito, gatanaw. Diri. Ito ba po? Para plaster. Ikaw to nanawag gabi eh? Ikaw dito? Huwag kan are. Atin lagi nga. Natin mga Ikaw dito gabi ga. Mao na kay. natin mga ampun mga So, hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, magandang gabi po. Ngayong gabi, boss. Ngayong gabi, sir. O siya ba itong tumate? hawak Hawak, o siya pa? murag bukat lawas kapoy. Bukat lawas, kapoy. Murag murag batas dulu kan eh. Bukat yung ulo. O siya pa yun? Tiil, o siya pa rin tiil? Hindi ba murag ini kapoy perminte ba? Bukat kapoy. Sige. O siya pa yun? Kabalo na kaana siguro ta. Ako ana lang ang uban. Ako na lang bahala sa uban. Kabalo na kaana. Pero ang sagid ang imuhang pinaka paminaw nimo number 1 jud nimo ginapamati. Hawak. Yung hawak jud. Paminaw nimo mapila ka ako naman adlaw naman na. Ano ko na. Pero usay mo wala, usay mo Kana balik-balik lang. Oh, may panahon gyud siya na. Inigda ni mo ni ana ni mo sakit ini. Kani nga video nakita nimo nalingian nimo. Iko na, engkanto na. Ubat. Playa mo ni. Taga playa. Adilay ang yang pugo na. Pero ang yang sa Pikas, playa. Ubat. Walo ka engkanto ang kwentro ko na. Nagsugod ko launa na humon alas 5:30. Tanggal gyud. At do kay kapuyo eh. Hapit mo kunong ka oras, 5 ka oras. Ubat. Usgan kayo. Sukol pa tayo, sukol. Dito na ni Sukol katong 20 anyos. Kadi Ay ay. katong mga gagmay wala 13 dili kayo. Ay. Katong dagko anak ko. Lugnot jud ba? Sige wa mag-wild. Sige. So asa kitong balay gini mo sir? Kaya. Aplaya. So ayan guys, shout out sa taga Aplaya. Aplaya, Digo City. Ayun na si Sir Direk. No? Salamat kayo sa imuhang pag-anhidre sir. No? Ay ato tabangan si Sir sa iyang Medyo ginapamati. ko dire kay sige mo kog subay sa imuhang Facebook nimo, YouTube. Salamat. Bali subscriber na ko. Ay, salamat. Nag-subscribe na si Sir. Ayo. Makakita dyan kasi akong Kita oy ginapost. Bilaw sa katong lakay ginahilo to mga beautiful girl. Ay. Kita ko atong ayo oy. Ha? Ayo. Ayaw pagtanaw, na ayaw paghilot. Ayo ko mataba. Maya. Joke. Andaragon. Tanan dito. Vitamin C. Dito ka tanaw sa kuan, most view. Yo. Na dito tanan puro halos babae. Most viewed na po. Agay? Pinakakusog pag maghilot ko dire, pag babae, kusog kayo. Yay. Bisan pag ang lalaki diri nahagbong sa mangga, di sila mo tanaw. Uba? Nabali ang bukog, di mo tanaw. Pero ang babae nga napanuhutan ra, tanaw ay. Kusog kayo. Patigil pa ah. Di puti kay likod no. Kung gani ako pag gani ginako na kung screen ako, gamay man kayo. Asa diha kuto ra gid di Gamay gamay ka gid. Sige. So ayan guys, na si Sir Dela Tabangan, no? Inabanan sa pagkampo sa Ginoo siyempre, no? Siyempre ang tanan nga muduol sa kuha, ato yung tabangan kutob sa tong mahimo, no? Tata ka na Kutob sa tong mahimo lang. kondisyon ba? Bisang malibyuhan lang gamay, okay na, at least man lang Mas labing may dako-dako. dako onda jud daw. Sige. Sa ko mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching guys. Special mention Bangladesh, Brazil, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Yan, thank you so much for watching guys. Of course, ang Pilipinas number 1 ako pasalamatan. Maraming salamat Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Ayan. Kana nakita nimo diha, mo na akong gisulat kay giko na sa YouTube nga top 12 countries na siya nga kanabang views na siya outside sa Pilipinas. Pero number 1 jud ang Pilipinas. Di pa mo shout out sa ko. Sige, shout out sige. Sa ko magulang diri sa Ecoland, Davao City. Uy, hello sir.
Roger Macron. Oh, Roger, hello. Kitsa pa? Ha? Oh, pre, nasilingan na to, mamayang tao din sa Purok 5. Purok 5, Aplaya. Ayan. Ano niyo mo diri ko na may problema sa inyong kalawasan. Super sakuan lang yung estimate lang. Tibuok Davao del Sur, ang Aplaya may pinakadaghan akong customer. Mo ba? Oo. Dagan bitaw no? Dagan ba? Aplaya, may taga sa Aplaya. Ito pa nagpasabot ang mga tao sa playa, mga trabahante. Kugihan. Ya, siyempre, kung kugihan ka, naagod yan Ay. panuhot. Oh, Panuhoton, mga itong tapulan. Samot na yun to. Lahi mo itong panustakulan, lubot yung panuto na ito. Ay. Sige lingkod. Katong si Gigigda. Lubot ba to? Sige lingkod. Sige, ko ano. Sige lang. Tabangan ka po na to. Pasa mo dool, no? Shout out sa taga Playa, daghang kay ko customer diha, no? Siyempre, ang katong mga viewers na ko, thank you so much. Subscribers, ayan, sa mga nag-comment ko taga-asa ko, taga Digo City ko guys. No? Location ako, Barangay Sunungan, First Cram Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, muna kong address niya. Kung ganamo mga, may mga pangutana or mga, ayun yung basahon yung, kung siya pa'y makaya na ito ikatabang, no? Naa dito ko Facebook, kasi ganan mo lantaw, na ko Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, kung karon na po ka nakakita ng video, please subscribe, click lang notification bell para updated ka sa kung ginahilot, pwede kang comment, like, mas nindot ko makashare ta guys. So ayan, sa mga katunayan na ako igipo sa bago, katong sa mga pasmado, pasmo sa kusog, so na dito. Wa tayo lain ni katambal sa pasmo sa kusog, kundi hilot na gyapon. Wag tayo lain. Hindi, murag dala po ni Pasmuk ko siguro ni ba? Nagkabasa na kagahapon gabi. Ay. Basa og. Di masa hapbat ligo. Oo. Kadahapon dili na. Kapili ko gali ko. Hindi ko gali. Grabe kumbate naman ako. Kaya yan guys. So, maghilot na ko. So, talatan alam ta guys, kung basiganahan kaming hilot. Napo kay part 2 ani, no? Kay hilot din ng bugot na ng oras ni. Kung makaya lang, no? So, yan guys, maghilot ko shoutout sa taga Puro 5, Playa Digo City. Nagulihapin ako. So, maghilot ako guys. Kaluya. Please subscribe po. Pangayon ako na yung subscribe. Please share para daghan na masayod. So, maghilot ako guys. Ito yung schedule ng mama. Ha? Okay, so. Ay, katusik ko. Playa gyapon, ugma, alas 10. Ay. Playa. Yang naman sinole. Ano ba tungkuha mo na kumari dito sa linggo? Nandito sa kasalanan.
tingong yung likod. Ito na tinapangasan? Hmm? Pangalan mo tanoon? Dali. Dani. Hmm. Hanggang ako na. Kaya tinoon pangalan? Oscar. Oscar.
Inom ka, boss? Inom ba ka? Ha? Inom ka? Wala ko inom. Ha? Wala ko inom. Ano ka nag-inom? Ito na. Inom ko pero kanang okay. Kanang okay. Mo ni nader ang inom nga makahubog. Ha? Nader ang inom nga soft drinks, ha? Ay. Uric acid, sugar, ha? Okay. Nader ang alcohol, nader ang sugar. Hindi na bungkag kon magkadugay, magbukat na. Kadugay, euro na lang. Inom ko ka ng liyaga. Ang tagamay. Nagkaroon pa rin natandog siguro. Oh. Ano mo kung ay hilot ko ka ng mga kuwan lang. Hilot-hilot. Hilot na. Pero may hilot di ako pero dili lawat ko ba dili. Di parehane? Ha? Di parehane? Dili. Dili lang sa asa lang batiod ba? Importante man eh, katiil man eh. Huwag mo na kapasan sa lawas. Parang hilot ko parang lang karkaso. Awas naman. Wala nga ni. Dili nga ni. First time yun. Inom ka rin ka ng kwan ba? Kanang tawagan eh. Saman. Nang special occasion lang yun ba? Ah, Ako ang okasyon. pero dili kada semana. Ay, di sapat kayo mayroon kaisa ka duha. Katong bata-bata pa. Bisan, di ka inom. Very good. Sigarilyo. Galing nyo rin di ako rin. Sigarilyo inom na dire ha. Diyan. Kaya niya patulugo sa pangdugo. Galing nyo di ako rin. Pero di na kumawala. Nay boss, may dili mayo na. Tirahon na kaga. Madagi ilong ka. Kaga naman. Ada madagi milagro. Luto mo ko na ko. Wala naman din, nakakuha naman yung tanan. Kasulay na gid boss. Uwi na ito ginhawa di ano nga ni. Ha? Uwi ka turun ko na. Wala niya. Ay. Pagaya! Ah! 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 Uy! Oh! Eh! Kira? Kung naman ni Human ba? Ha? First time na guys, first time hilot ni boss. Wala din na first time kita kang kayo kung kagunong. Yan bagay tag kuno sa lawas.
Ha? Ano po na po? Sunod na po. Magpalaman. Tawas pa mo. Magpala po. Hindi na naman po rin palang pagkasuhol. Hmm. Dami. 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 Pili palit mo na. So, Asa? bila sa Ah. Dam, ano na ko ulit dyan. Ah. Bye. Saan mo lagi? Ay, wala sa ano? Itabas baby? Isa sendo. Kuya. Ah. Isa ko dyan. Ah, share to. Opo. Uy, Ay, sir. tingin sa ano? Papa. May papa ni mo? Okay, tama. Bye-bye. Kaya ka din mo dito ko? Biyok siyang anak. Dali ay. Wala ka ba naman sa mga sila? Okay. Swat. Ha? Sa Swat. SWAT. Ay, sa kuan sa national. National. High school. Ano man to karunat? Hmm? Secondary. Uyab to sa kupan. Uyab sa anak. Ay, well, si mga anak. Ah. Una ko biological. Nagpapalag. Yan, may pumatulong.
wala. Ha? Wala na po. Pwede siya na. Nakasakit niya sa kaya talaga niya. Bagay talagang ginhod. Hmm. Hindi sa punuan sa wala na po. Mat. Wala, pas mo. Mas masal. Pas mo susok. Sige ka pahinaw. Ya, ya. Hindi ko hinaw. Pagkakit trabaho. Kaya mo kung trabaho na ko sa una rin. Ah. Operator mo ko. Oo. Front lang. Nawag dito ulit. Ilan na ba edad mo? 61. Yan, yan tayo. Mata pa rin, no? Ha? Mata pa kayo? Ito may balan. Bate pa. Ah! Pili tayo matiguang ang tao pa sa sige. Tingsi na raw. Oh, di mo tingsi, pas-pas kay matiguang. Tingsi mo ko rin ka binakaroon kay. Kami kihilot mo Ah. kami tingsi lagi rin. Makatingsi, gagana. Ah! First time. Basta, kami tingsi gani. Bawal ka magdahong, ano? Ah. Bulot akong tingsi, oy. Ha? Bulot akong tingsi si Juan. Balay. Balay. Tawas na pala. Kaya, kaya. Gani kay tingsi gani. Shout out sa ikulan. Ah. Shout out sa ikulan. Oy, sa tayo sa ikulan, magkaroon pamili. Ayan. Kung bayaw, bila. Lami kayo muhiro to. Lami tingsi na to ani. Tawag lang boss, para di ka kabantay. Ha? Tawag lang, para di ka kabantay. Oh, sa kanang kailas ko, shout out. Eric Hilot, number 1. Digos, Salamat. Rabina, itala nyo doon sa gym, Rabina. May sakit. Helado, nakatingsi yung mugmayo. Walang problema. Naalag yung likod. Oo. Oh. Sus. Kung nga pang nahilot, ingani ka, higda ko. Ah! Mo? Laing niyo kung paminaw akong pagkaroon, oh. Hindi ang idagan. Lamig duwag basketball. Nasa ka kita hilot sa likod na kadungo balik, no? Tapos kayo. Ano? Gano'n naman. Naman. Parisal pa lang gani. Pamaak lagi, boss, no?
Mahal pa rin, dahil kayo buong kagulong balay sa pinig din kay first time. At first time galing, pumahagi ng sukan. Pwede pa sa mga vital ba? Ang point ba? Mayroon tayo.